Basta kinilaw nag-eskutan matats, di yun na magpabitin atong balo di og atong bangsi no. Siyempre pag human tong mikos-mikos di po na pwede nga dili na to tilawan para mabala po na to kung unsa nga to timplada, di ba? Pag human na to kaon na matats, ato po nang itapad sa sinugbang manok no. O asa man inyo da, sinugbang manok o kining kinilaw. Sugba sa tag tilapia. Wala pa manok sugba nun. Pero nya na, tilapia sa matats. O patol dire. Oh, kilalay pa mo bangsi. Ligo-ligo ginagmay matats ba kay tamo lamang ka relax tirada ba? Pagkaayahayas kinabuhi, relax tirada ba, sugba tirada, di ba? Bitaw mga tatsoy, nagdala din mig duha ka bukmanok dira og mga tilapia, siyempre di mo na magpabitin atong bangsi og ang balo. Kana tanan mga tats, amo ra na pagsugbaho no, total among tuyo dira mga ligo ra man mi wa may birthday or unsa man nga okasyon. Og giapilan na po nako pipino kay magkilaw ko ng balo dira no, og mo na ni atong manok mga tats no, ato na nang gimarinate dia sa unsang mga ingredients ipamutang ana para mo dabis daw na siya kay sugbahon lagi. Karon kay naluto ng tilapia ato sa nihaonon mga tats kay mo timo-timo sa ta kay di na maklaro ang tao sa kagutom no, kay wa palagi tay pamahaw. Sabi niyo matas ni uli kog sayo no, tungod ato panagat tagilid na pod no, kay perti daw pagkakusuga sa sulog ang balod makaya pero ang sulog dili. Mao nang niuli sila nga gagmay ra kuha. Ana man jud na panagat matas, di man jud perminti nga linaw og perminti pakuha ang isda. Kumbaga weather lang. Og mo na to mga tason nakadesisyon na lang ko nga mga ligo mi total Domingo po ng panahon na. Karang area nga among giadtuan matas daara na sa unahan sa mong balay no, pwede ra baktason, pwede ra pud mo sakay. Kay nga naman moadto ta sa layo matas, wa matay tarong budget ani og isa pa barato ra pud ang entrance diha. Ono ka mo dira kung grabe ka init sa inyong lugar ninyo, adto na mo sa pool nga kaya na sa bulsa, dalaan yung bahaw, pinirito, gulay kung unsa man ang sobran yung mga sudan. Total atong toyo dira, mga ligo man dili man ingon nga magkikay-hikay. Og mo na matas to pag gumanto gumulumol dira, ato nang balikan ato sunod ba dito kay basig balehon sa ero, tama-tama naluto na po ng tulo, ato na nang haonon kay ato na nandado sa tong kauban, aro matagod-tagod na kay siyempre gipanggutom pud na sila. Maodyo ni gusto na ko matas, simpleng sugba-sugba lang kauban ang imong pamilya nga imong gibanding no, pero ang uban dira nakaingon na sa tuwa nga daghan na tag kwarta, dako na tag income kay vlogger lagi. Sultian tala mo sa tinuod kung dili ka kaabot og 100k views dire, dili ka ka $1, maodyo ni tinuod. Mabita na matas pag nakoy kwartang gamay, maora jud ni nga swimming pool ang akong balik-balikon no, kay duol ra kayo sa mua. Kinsa koy dili gusto mo adto sa nindot nga swimming pool, nindot nga kananan kung naa malantay budget. Sama ani kinilaw o nga perminti nyo makita sa akong mga video matats kay mao man ni ato panginabuhi. Alam mo palit patag lami dito nga atong kwarta kay nanglano pa man ato sa ato estudyante sa ato panimalay, di ba? So makontento na lang unta unsay naa dira. O sama ni karon nakontento na pud ko ani matats kay kanina ay nagpinans ani. Kung wala po nagpinans ani bugno ang ilim ng matats, mo palit mo kog bahalina. O na no sa nag-chat dito sa Messenger, sa nag-comment dito sa kuha kay pambugas, pag tinapay, pang soft drinks, pang tambal o unsa pa tong ipang-comment dito no. Sultian ta lang mo sa tinuod, pasayloa jud taon ko ninyo. Tinuod vlogger ko, medyo kilala na pero akong bulsa wa pa makilala nga bugdo. Kung maabot ang panahon nga arang-arang na atong sweldo anang Facebook, sultian ta mo sa tinuod, andam kumutabang anang tao bitaw nga labaw pa sa to naglisod. Ultimo pamugas walang wala. Maodyo ni pangarap na ko anang Facebook no, dili lang kay akong pamilya ang akong tabangan. Kung makita nyo sa to mga video nga puro isda ang atong ginapanghatag sa mga tao, kay mao pa may makaya na to. Pohon og tagaan ta grasya sa Ginoo, ako jud ang himuon.